mayong udto sa tanan. Ug salamat sa Dios nga naghatag siya usab og laing adlaw sa kinabuhi. Ug salamat sa kanunay sa Dios nga naghatag ko sa gabas ng panglawas. Ug ania kami karon sa Mayana. Nangibot mig bulanghoy. Ako makauban no. Og salamat sa Dios na adunay bulanghoy nga paghimon og cornstarch. Himo ni cornstarch ning bulanghoy dia, dili ni pwede dungagon. Og mo ni view sa Mayana. Og shout out sa akong mga kauban na sa DP, si Janjan, si Ruel, ug labi na sa akong mga kauban sa GCGF, labi na sa among pastor nga, among senior pastor nga si Edwin Giranan. Salamat sa Dios, pastor, nga ikaw kanunay nagasangyaw sa aming balita. Salamat sa imong pagsunod sa atong Dios nga isangyaw gid among balita mahitungod kang Kristo. Ang kamatayon ni Kristo sa krus maoy atong paglaom, giluwas kita niya sa atong mga kasalanan aron ang tanan nga mutuo niya maluwas. Mao ni pinakadakong butang nga gihatag sa Dios kanato, usa ka butang nga dili ka tandi o kabaylo sa ubang mga butang, ang kaluwasan. Kana lamang kaplagan lamang di kang Kristo Jesus atong gidugmang luluwas, kay siya lamang ang nagpakamatay sa cross. Siya lamang ang nag-ula sa amilang dugo aron atong mga kasalanan mahugasan. Mao usa ka butang nga dili mabayaran. Busa sa nakabati naglugid niyo pag-ayo unsa kabililhon ang gimo sa Dios para sa atong kinabuhi aron kita maluwas. Tang salamat hangtod sa sunod. God bless.